Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. May nakita siya sa sud. Kinsa mo ka kinibayhan na? Nganong misud man siya sa bahay? Oh, miabli na ang pultahan. Dili. Kaubanan niya si Shana sa paggawa sa pultahan? Iya kinigibira. Ipos! Diya lang. May muwang i-zoom una. I-zoom ng iyang naong sa babay. Nara, naklaro na ang iyang naong. Oh, dili. Joseph? Joseph? Naunsa ka? Siya ka na. Nakaila ka niya ng babayana? Oh, nakaila ko niya. Siya ang akong pasyente nga nagpaila. Nga imong classmate sa college. Unsa? Diin ba mo magkita? Sa akong klinik. Sa miaging adlaw. Ikaw kuno ang may refer niya sa akong klinik. Dili. Unsa iyang number? Unsa iyang pangan? Nicole ang iyangan. Og niya ang iyang number. Gusto siya nga magpatawag nimo. Pero, kinahanglan mo kalma ka. Kay basin unsa iyang buhaton sa bata. Oo. Ako na'y bahala. Ambili ka di iyang number. Eman, unsa may nahitabo nimo ha? Unsa nahitabo nimo? Oh, ayaw naman ako, guys. Sakit ako sa mata. Ngano nasamad ka man? Unsa man nagkakita mo ha? O Ayaw na siya gisgot eh. Ang imulakaw ang gusto lang kong mahibawaan. okay na. To na sa buti ang package alang kang Mrs. Grace. Natawagan mo na ba si Mrs. Grace bahin sa package? Napadadaan ko na usab siya og hulagway. O ganahan kayo siya. Maayo. Diin ka magikan sa mga package, sa bata? Nagkasulti na ko nimo ini dili ba? O sa siya ka estudyante sa usa ka pribadong eskwelahan. Ayaw ka bala ka? Gipili ko siya maayo. Karon, sultihin ako kung nganong nadisgrasya ka. Disgrasya lang. Ayaw nagpangutana na. Tigman na lang ko. Okay. Kanusa mo magkita si Mrs. Grace? Manawag pa ko niya. Giandam pa ang bata sa bodega sa atong mga tao. Okay. Muuban ko nimo nga mohatod unya sa bata. Ha? Oh, pero ba misiga man ang imong mga mata? Di ka ba ganahan nga tabangan ta ka sa imong transaksyon? Pero may samad ka. Basit rin problema sa among lakaw. Kuya kun madisgrasya ka. Busa, dinhi na lang una kasabay. Paabutan na lang ang resulta sa among panakita. Ay, nakapahibaw na ko. Kung nga nung kalit lang siya may abot sa imong klinik, Joseph. Nga wa man ko magsulti niya bahin ini. Wa ko'y gikasugat nga Nicole karon si Manaha. Mosa nang akong gikahibudngan. Kung nga nung nakatultol siya sa akong klinik. O gigamit pag niya ang imungan. Tawagan ko siya. Ayaw. Pero Joseph, tuan niya si Shana. Dili ko musugot nga may dautang may tabo sa bata. Dili ko musugot. Dorina, wa ta may ba kung sa'y plano niya sa bata. Iya kining ibaligya. Usa! Klaro kayo nga sakop sa sindikato kini si Nicole, Joseph. O kinahanglan nga ato siya makitaan. Kinahanglan makitaan ta siya sa dili pa niya mabaligya ang bata. Dorina, unsa ko nang gipanulti nimo? Klaro na kayo sa pattern, Joseph. Klaro na kayo. Dili mahitabong kuhaon sa usa ka estranghero si Shana kung wa pa siya hunahunang ibaligya kini. Kalma lang, Dorina. Gipanid-an lang ang atong mga lihok sa kidnapper, Joseph. Pero wa tay anak nga ilang makuha. Nganong ilang man tang panidan? Ha? Way connection si Nicole nga makuha gikan nato. Unako, og ni anang bata nga si Shana. Wa pa ko makakita niya anang bata nga gituhuan mong si Elizabeth. Di nako makunik si Nicole sa bata. Pero siya ang nakita sa CCTV nga may kuha ka siya na. Pero klaro kayo nga dili ako ang iyang gisundan ditong dapita. Sa matod mo inyong bay ni Iman. Dili ikaw ang iyang gisundan. Tungod kay
Tuwag kay ang bata ang gisundan, gikan pa sa bahay ni ini. Husto, Oh, mao ka na ang nakita na kong rason, Joseph. Gimarkahan ng daan ni Anan Nicole si Shana. Dorina, Kinahanglan doon na tayo buhaton. ato ning i-report sa kapulisan. No! Ha? Ganun di magkamusugot. Karong mga orasa, posible nga may report na si Giselle bahin sa among pagkawa ni Shana sa ilang bahay. Unsa? Ikaw ang mutawag ni Anan Nicole. Oh, Ikaw ang iyang gihatagan sa iyang number. Aron ako siyang tawagan. Busa buhaton na to ang angay na tong buhaton dayon, Joseph. unsa may akong irason? Kung nga nung nanawag ko niya. Ha? Dili mahimo nga makakita si Eman sa bata. Nagduda ko nga anak yun ni nila ni Dorina. Pero, nga gid ka nga samdan naman siya sa ilang panakita ni Dorina? Si Dorina ka ang nakasama ni Eman? Bahala na. Mangita ko paagi nga dili yun makakuyog si Eman sa pag-deliver nako sa bata. Kinahanglang ako nang madispatchar ang bata karong gabi una. Tawagan ako pag-usab sa Mrs. Grace. Boss, may isugo ka? Duda. Ay, Unsa man na, boss? panidi ang mga lakaw ni Nika. Ha? Ang bata nga bag-o niyang nakuha. Gusto ko nga makita kini. Aron maklaro nako kung nagsulti bagid siya sa tinuod. Uwa balagha ko niya ilara nga may bata na siyang nakuha. May bata na gyud, boss. Unsa? Tuan ni sa bodega. Giatiman na sa mga babae. Sige. Ato akin sa budiga, pero ayaw pasabot nga ang bata ang imong tuyo. Gusto lang ko makakita kung kinsa ang bata ngayang nakuha. O, boss. Wailay makahibaw ini, ha? O, boss. Nagpaninggit si Salome kaganina. Minangita sa bata. Ang iyang da nga bata nga ginganlan og siya na ang nawa siyang gibinlan ini. Dili ka, ha? Sinika ang mikuha sa bata. Ang kahon nga akong gilab ni Dorina. Dira. Kumplito bagha ni sa sod. Dili. Wa dinhi ang suwat nga gipasa ni Dorina ganiha ang iyang testimony. Lain kining papel nga dadaan ako. Og gamay na lang ang picture sa suit sa box. Sige na, Joseph. Tawagin na ka ng Nicole. Oh, okay. No. Ayaw pa ilang atensyonado ka, ha? Ug ayaw yun paghisgot bahin sa bata. Naibaw na ko sa akong isulti niya. Okay. Joseph, kailan makuha ta ang bata? Si Elizabeth. Oh, Dorina. Sigurado na ko. Si Shana, mao si Elizabeth. Unsa? Unya na tabag sulti kun. Ngano nakasiguro ko. Tawagan na ka na kidnapper. Okay. Sure ko, Mrs. Grace. Okay. Okay, karong gabi eh. Unto pa alas 12 magkita ta sa plaza. At ito magpahilo dito og sakyanan. Okay, sige. Siguro lang ang bayad nga madani mo, ha? Okay, sige. Bye. Kwarta na ni. Mag-amping lang gid ko nga dili mahibaw-an ni Eman nga ako ang nagkuha sa bata nga Dani Dorina. Kinsa man ning nanawag? Siya kini. Hello? Dr. Pardan? May mo magkita ta, Nicole? Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!